Unsa ang atong himuon aron nga makapabilin kita sa Dios ug magpabilin ang kinabuhing walay katapusan nga iyang gisaad dinhi kanato. Ang unang Juan kapitulo 2 versikulo 24 hangtod sa 25 nagaingon, busa ang pingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Ug ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Busa igsuon, ang susi aron kita magkapabilin sa Dios mao nga atong ampingan ang ihang mga pulong. Dili nato pasagdan or dili nato kalimtan sa ato ang mga huna-huna ug kasing-kasing ang ihang mga pulong. Nganong makahuna-huna ta nga mubiya sa Dios nga dili na ta magpadayon sa pagpangalagad tungod na kay gikalimtan nato ang iyang mga pulong. Pero kung dili nimo kalimtan, kung imong ampingan diha sa imong kasing-kasing, diha sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios, dili gid ka makahuna-una nga muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kun dili makapabilin hinuon ka sa Dios ug ang kinabuhing walay katapusan nga iyang gihatag niya. Mo nang ayaw himo ang kawang ison ang imong nadungog nga mga pulong, ang imong nadungog nga mga mensahe, kinahanglan ikinabuhi nimo na. Mo nay tay mailan nga imong giampingan ang pulong sa Ginoo sa dihang imong ikinabuhi. Kay naay nag-ingon sa ako nga natingala daw siya nga katong iyang kauban nga batan-on, ingon siya nga dasig kaayo sa una, pero natingala siya nga kalit lang siya og ka-backslide.